Kini nga maong programa, usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Studio Bation Radio Ministries Incorporated. Dalay ko nga tumbuhi nga Dios o gamaayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Martes, pitsa 3 nining bulan sa Enero. O kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo sa DYAA Super Radio Cebu. Madungog ako kadalas 4 sa buntag, Lunes hangtod sa Sabado. O kada alas 4:30 sa buntag, kada adlaw Domingo, sa DXUM 819 Davao. Madung ako kada alas 3 sa buntag, Lunes hangtod sa Domingo, o adunay replay kada alas 3:30 sa buntag. Sa Bantay Radyo, Bugo City, Cebu. Madung ako kada alas 5 sa buntag, Lunes hangtod sa Domingo, sa Radyo Bagting Pagadian o Bill FM Pagadian. Madung ako kada alas 4 sa buntag, Lunes hangtod sa Domingo. Og sa atong YouTube channel nga Prince Lark, madungog ako kada adlaw sa bisan unsang oras sa tibuok kalibutan. Og karon ato sa kita sa awit nga din giuluhan sa imong presensya. May karaugan ko sa
imong presensya, may kaayuhan ko. Sa imong presensya, may kadaugan ko. Sa imong presensya, may kaayuhan ko. Sa imong presensya, may kadaugan ko. Sa imong presensya, may kadaugan ko. Sa imong presensya, may kaayuhan ko. Sa imong presensya, sa imong presensya, sa imong presensya, nindot kaayo ang mensahe sa mong awit. O karon tuguti na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon o sa inyong igdulungog, ala na usab nining ato mensahe. Kung abala anong pulong nining takna nga tumakita sa basahon sa mga buhat, Kapitulo 22, versikulo 17, hantun na sa versikulo 29, nag-ingon din eh. Unya, may balik ako sa Jerusalem, o samta nag-ampo ako dito sa templo, nakakita akong pananaon. Diin ako nakita ang Ginoo nga nag-ingon kanako, biya dayon sa Jerusalem, kaya amataw din hidili mo dawat sa imong pagsaksi kanako. Apan mitubag ako, Ginoo na sayod sila nga miadto ako sa masinaguga, o gidakop ko o gibunalan kato nagtuo kanimo. O sa dihang gipatay ang imong saksi nga si Esteban, nagtanaw ako og miuyon nga patyon siya, samtang gibantayan ko ang mga kupo sa mga nagpatay kaniya. O ang Ginoo mingon kanako, lakaw na, kay padtuon ko ikaw sa layong dapit ngadto sa mga dili Hudiyo. Dinhi ra kutob mamati kaniya ang mga tao. Unya naninggit sila, patya siya, dili siya ngay mabuhi. Nanyagit sila og nagwarawara sa ilang mga sapot og miit sa mga abog. Ang Romanhong komandante misugo sa iya mga tao sa pagdala kang Pablo ngadto sa kwartel, og isugo sila paglatos kaniya aron ilang masayran ngano nga ang mga Hudiyo naninggit man sa ingon niini bato kaniya. Apan sa dihang siya gigapos na nila aron latuson, mingon si Pablo sa opisyal nga nagtindog dito, subay ba sa balaod ang paglatos o sa karomanhong lungsuranon nga wala pa mabista? Sa pagkadungog sa kapitan niini, miadto siya sa komandante og mingon, pagmatngon sa imong buot buhaton kay kanang tawhana o sa karomanhong lungsuranon. Busa ang komandante, miadto kang Pablo og nangutana, sultihi ako, romanhong lungsuranon ka ba? Oo, mitubag si Pablo. Ang komandante mingon, dako akong nagasto aron lamang mahimong romanhong lungsuranon. Unya, mitubag si Pablo, apan ako na tao nga romanhon. Diha-diha nanibog ang mga tao nga musukit-sukit unta kang Pablo, og nahadlok ang komandante sa pagkasayod niya nga si Pablo nga iyang gipagapo sa kadina o sa diay karomanhong lungsuranon. Mao kini nga tong mensahe kun balanong pulong nining takna o kinigiuluhan, gitawag si Pablo aron pagwali ngadto sa mga dili Hudiyo. Magampo ta og manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pagampo. Amahan namo nga langitnon, Dios nga balaan, ani ano sab kami nining takna sa kabuntagon, nagapasalamat no sab kanimo nining lain no sab nga adlaw nga imong gipasinati kanamong tanan. O Dios, ania kami karon migahin usab og panahon sa pagtuon ug pagpamalandong sa imong mga pulong din amo nakaplagan dinhi sa balang kasulatan sa basahon sa mga buhat. Ablihi Ginoo Dios ang amo makasingkasing karon. Andama kini nga mahimo na usab nga kapugsan sa imong mga pulong aron padayon kaming tanan nga magkinabuhi gayod uyon sa imong kabubuton. Ug akong giampo Dios nga ikaw padayon nga magpanalangin sa makatauhan nga nahimong kabahin ini nga mambulhaton nga malipayon og kinasingkasing nga naghatod sa ilang ikapulo og manghalad og ampingi ang ilang makinabuhi uban silang tibok pamilya. Panalangin ni usab Dios sa makatauhan nga kanunay nagpaluyo sila mapag-ampo alang kanako og alang inimbulhatuna. Panalangin ni ang tanang Kristohanon sa tibok kalibutan, labi na ni ato nagwali usab sa imong pulong sa bisan din nga dapit. O Dios, pasailua kami sa amo masala sa pulong sa unaunag sa buhat og ayuha katong adunay mga sakit. Dalay gon ka amahan sa walay katapusan. Salamat sa iyong pagkamayo. Sa ngalan ni Ginoo Jesucristo, ang tanan magingon. Amen. Ang ato mensahe karong makaigsoonan kinigiuluhan, gitawag si Pablo aron pagwali ngadto sa mga dili Hudiyo. Mga igsoon ato na sayra nga kini si Pablo kaniadto usa ka manlulutos. O nakigbatok siya sa mga apostoli sa Ginoo og sa mga magtotoo. Apan sa diha magpadulong na unta siya ngadto sa Damasco,
aron sa paglutos ni ato mamagtotoo dito. Wala siya nahimo nagmalampuson nganuman kay gisilutan siya sa Ginoo, gibutaan siya. Og ni atong adlaw miabot si Pablo sa Damasco nga butana nga giagak sa iya nga mga kauban. Og pag-abot sa tulo ka adlaw giadto siya ni Ananias, giampuan siya og naayo ang iyang pagabuta. Og dihay sama sa himbi sa isda nga natagak diha sa mga mata ni Pablo. Og ni atong adlaw gisultihan siya ni Ananias nga ang Ginoo nagpili kaniya nga mahimong iyang saksi ngadto sa mga dili Hudiyo. O himoon si Pablo sa Ginoo nga magwawali ngadto sa mga dili Hudiyo. Og ato na sayran mga igsoon nga sa pagpagamit ni Pablo ngadto sa Ginoo sa iyang paglakaw ngadto sa nagkanlain nga madapit samtang siya magawali ngadto sa mga dili Hudiyo, daghan ang mutuo kaniya og daghan ang iyang nadala diha sa tiilan sa Ginoo. Apan sa diha nga si Pablo magawali ngadto sa mga Hudiyo, ang mga Hudiyo dili mutuo kaniya. Ang pangutana nganong nahitabo man kana tungod kay mauman kana ang tawag sa Dios diha sa kinabuhi ni Pablo mga igsoon, nga siya gitawag sa Ginoo alang sa mga dili Hudiyo. Sa ato pa mo nay linya niya mga igsoon, sayon alang kang Pablo ang pagwali ngadto sa mga dili Hudiyo. Di siya maglisod diha, pero kung mga Hudiyo na gani ang iyang walihan, nan maglisod siya nganuman, wala kaayoy mutuo kaniya nga mga Hudiyo. Pero ang uban nga mga apostolis mga igsoon, sama kang Juan, kang Pedro, kang Santiago, kang Mateo, ug sa uban pa mga apostolis sa Ginoo, sa diha nga magwali sila sa mga Hudiyo, daghan ang mga Hudiyo nga mutuo kanila nganuman kay sila gitawag man alang usab sa mga Hudiyo. Sa ato paduna sila mga pamaagi diin ang mga Hudiyo mutuo kanila sa diha nga sila magawali sa pulong sa Dios. Nganuman kay katuma apostolis sa Ginoo, tulo sila katuig nga naguban-uban kang Ginoong Kristo. Tulo sila katuig nga nagtuon. Sa ato pa, nabansay na sila sa insaktong pamaagi sa pagwali ngadto sa mga Hudiyo. Mao kana nga kun sila mao ang magawali ang mga Hudiyo mutuo kanila. Apan si Pablo mga isoon, kun siya may muwali, dili siya tuuhan sa mga Hudiyo. Sa ato pa linya-linya kining atong pagpagamit sa Ginoo mga isoon. Ngani nining atong panahon karon, dunay mga alagad sa Dios nga kun muwali sila, ang kasagaran usab nga mutuo kanila kadto mga dato. Duna usay mga magwawali nga dili kayo tuuhan sa mga dato ug ang kasagaran nga mutuo kadto ra mga pobre. Sama kanako mga isoon nining akong pagwali dinhi sa radyo. Wala pa tay partner mga igsoon nga dato kaayo. Wala pa tag-iag mall nga mitabang nining buluhaton sa Dios nga iyang gisangon kanako. Wala pa koy kaabag nga milyonaryo kaayo o kabilyonaryo. Pero ang uban nga mga magwawali mga igsoon, ang ilang mga miyembro mga milyonaryo. Mao kana nga dili sila maglisod og puli-puli lang ang ilang bag-o nga mga sakyanan. Nganuman kay dako man og mga halad og dako magikapulo kadtong mga milyonaryo o mga bilyonaryo nga mga tao, labi na kadto mga dagko nga mga negosyante. Pero wa ta nag-apas ni ana mga isoon, tungod kay nasayod kita nga ang tanang butang nining kalibutan na lumalabay lamang, og di ta magpalabi paghigugma sa mga butang nining kalibutan sa paghigugma sa mga bahandi, og ang atong angay nga higugmaon mao ang Dios og ang iyang mga pulong aron nga niining pagiha bisan kabus kita sa mga butang nining kalibutan na, apan dato kita sa espirituhanon nga mga butang. Nabalik ta sa kinabuhi ni Pablo mga igsoon. Ato na sayran nga si Pablo gidakop dito sa Jerusalem, dito pagyud sa templo. Ug unya kay nasamok man kato ang komandante nga Romanhon, miadto kanila og ipagapos si Pablo. Ug unya samtang ginapos na siya, nakigsulti siya sa baga nga makatawhan. Ug iyang gisaysay kanila ang tanan nga nahitabo. Ngano nga siya nag-alagad na kang Ginoong Kristo karon, nga unta kaniadto siya usa man ka manluluto sa mga magtutuo sa Ginoo. Iyang gisaysay ang iyang pagkabuta o ang iyang pag-abot sa Damasco, o iyang gisaysay ang tawag sa Ginoo diha sa iya nga kinabuhi. Nanita sa versikulo 17 matod pa, unya mibalik ako sa Jerusalem o samtang nag-ampo ako dito sa templo, nakakita akong pananaon, din ako nakita ang Ginoo nga nag-ingon kanako, biya dayon sa Jerusalem kay ang mga tao din hidili mo dawat sa imong pagsaksi kanako. Apan mitubag ako, Ginoo, nasayod sila nga miadto ako sa mga sinaguga o gidakop ko o gibunalan kato nagtuo kanimo. O sa dihang gipatay ang imong saksi nga si Esteban, nagtanaw ako o miuyon nga patyon siya samtang gibantayan ko ang mga kupo sa mga nagpatay kaniya. O ang Ginoo mingon kanako, lakaw na kay padtuon ko ikaw sa layong dapit ngadto sa mga dili Hudiyo.
Mga igsoon din sa versikulo 17 hanto na sa versikulo 21. Giskutan din nga sa pagbalik ni Pablo sa Jerusalem, samta nag-ampo siya, nakakita siya pananaon. O sa maong pananaon, iya nakita ang Ginoo nga nakiksulti kaniya o miingon. Biya dayon sa Jerusalem, kaya ang mga tao din dili mo dawat sa imong pagsaksi kanako. Sa ato pa mga iso na sayra na daan sa Ginoo, nga kung muwali si Pablo dito sa Jerusalem, di gyud siya tuuhan dito. Nganuman kay nangasuko man ang mga tao kang Pablo, kay kaniadto si Pablo God, usaman ka manlulutos unya, nahimo naman ni noong kauban sa mga tao nga kanhi iyang gilutos. Ug unya mingon si Pablo sa Ginoo nga Ginoo, dili ba nakakita man ang mga tao nga akong gilutos ang imong mga magtutuo? Apan ngano di man sila mutuo kanako? Apan ang Ginoo mingon kaniya, lakaw na, kay padtuon ko ikaw sa layong dapit ngadto sa mga dili Hudiyo. Sa ato pa ang tawag sa Ginoo ngadto kang Pablo, dili sa mga Hudiyo. Kay doon na po siya gitawag ng mga alagad niya alang sa mga Hudiyo. Sa ato pa wa na ilabot si Pablo di ambahina. Ang iyang misyon, mao nga siya muadto sa mga dili Hudiyo. Aron nga sa paagi niini, daghan usab sa mga dili Hudiyo ang makaangkon sa kaluwasan. Aron nga tungod niini, mapadayag sa Dios ang iyang paghigugma alang sa tanan nga katawhan sa tibuok gayod nga kalibutan. Padayon ta sa bersikulo 22. Dinhi ra kutob mamati kaniya ang mga tao, unya naninggit sila, patya siya, dili siya angay mabuhi. Nanyagit sila og nagwarawara sa ilang mga sapot og miit sa mga abog. Nadinhi mga ison sa bersikulo 22 hangtod na sa bersikulo 23 gisgutan nga dito ra bahina taman sa gisulti ni Pablo na minaw katumatawhana. Og unya naninggit dayon sila og miingon patya siya. Og ila katunabuhat mga ison nga naninggit sila unya wa na maminaw kang Pablo tungod kay wala man sila mutuo sa gisulti ni Pablo. Alang kanila si Pablo bakakon og balingbing nga pagkatao. Walay saktong baruganan mao kana nga alang kanila dili nila angay tuuhan si Pablo. Apan kon buto naon-naon nagasulti si Pablo sa tinuod mga ison. Apan kay katumatawhana di man gusto nga mamati sa gisulti ni Pablo mao kana nga sila wala masayod sa kamatuuran ug ang ilang gibuhat mao nga ilang gihukman si Pablo nga ipapatay. Kay alang kanila si Pablo makasasala kay kaniadto si Pablo ilang kauban apan nahimo na hinoon nga ilang kaaway tungod kay nakikauban naman si Pablo sa mga magtutuo sa Ginoo. Na ang rason o hinungdan nga numibalhin si Pablo sa lain nga grupo tungod kay iya manasayran ang kamatuuran. Ingon ni anak kana mga isoon, kung ato masayran ang kamatuuran nan wa nay rason pa nga magpabilin kita sa kanhi atong baruganan o kinanglan nga adto ta sa nagdala sa kamatuoran. O mao kana ang gibuhat ni Pablo mga isoon nga tuwa siya midapig umibalhin sa nagdala sa tinuod o sa kamatuoran. Ngani si Ginoo Jesucristo mingon nga siya mao ang dalan, ang kamatuoran o ang kinabuhi o walay makaadto sa amahan kung dili mo agi kaniya. Mao kana ang gibalhinan ni Pablo mga isoon ang iyang pagtuo ngadto kang Ginoong Hesukristo lamang ug wa nay lain pa nga iyang gituuhan kundili si Ginoong Hesukristo lamang ug ang langitnong amahan tungod kay si Ginoong Hesus anak man sa bugtong matuod nga Dios. Padayon ta sa bersikulo 24 ang Romanhong komandante misugo sa iya mga tao sa pagdala kang Pablo ngadto sa kwartel ug isugo sila paglatos kaniya aron ila masayran ngano nga ang mga Hudiyo naninggit man sa ingon niini bato kaniya. Apan sa diyang siya gigapos na nila aron latuson, mingon si Pablo sa opisyal nga nagtindog dito. Subay ba sa balaod ang paglatos o sa karumanhong lungsuranon nga wala pa mabista? Sa pagkadungog sa kapitan niini, miadto siya sa komandante ug mingon pagmatngon sa imong buot-buhaton kay kanang tawhana o sa karumanhong lungsuranon. Busa ang komandante miadto kang Pablo ug nangutana, sultihi ako, Romanhong lungsuranon ka ba? Oo, mitubag si Pablo. Ang komandante mingon, dako ako nagasto aron lamang mahimong Romanhong lungsuranon. Unya mitubag si Pablo, apan ako nataw nga Romanhon. Diha-diha nanibog ang mga tao nga musukit-sukit unta kang Pablo og nahadlok ang komandante sa pagkasayod niya nga si Pablo nga iyang gipagapos sa kadina usa di ay karumanhong lungsuranon. Mga igsoon dinhi sa bersikulo 24 hangtod na sa bersikulo 29 gisgutan dinhi nga mimando ang komandante nga bunalan si Pablo ulatoson siya aron nga mahibaw-an nila kung unsa gayod ang sala ni Pablo. Apan mireklamo si Pablo og miingon siya, subay ba sa tumbalaod ang paglatos o sa karumanhong lungsuranon nga wala pa mabista o kanang wa pa mahusay? Og sa pagkasayod nila niini nahadlok sila nganuman
kay katuganing opisyal mga isoon, dako man siya nagasto aron nga siya mahimong Romanhon nga lungsuranon. Ug nangutana siya ni Pablo, mingon siya, Romanhong lungsuranon kadi ay? Mingon si Pablo, oo, og nataw gayud ako nga Romanhon. Ug diha-diha ka tumataw nga buot mo sukit-sukit kaniya, nanibog sila, nangahadlok sila. Ug ngani nahadlok usab ang komandante sa pagkasayod niya nga si Pablo de ay usa ka Romanhon nga lungsuranon. Kay iya manggong gipagapo si Pablo ug iya unta nga ipalatos. Nang pagkaromanhon nga lungsurano ni Pablo mga igsoon nakatabang kaniya aron nga dili kayo siya daog-daogon tun kay niadto kong panahona ang Israel na under sa Roma. Sa ato pa kon Romanhong lungsuranon ka, labaw-labaw ka didto ug wala kaayoy makapasipala kanimo. Usa-usab kana kapaagi mga igsoon ngano nga gitawag sa Ginoo si Pablo tungod sa iyang pagkaromanhong lungsuranon. Aron nga kun dunay buot mo dagmal kaniya nan dili sila makapadayon nganuman mahadlok man sila kay si Pablo Romanhon man nga lungsuranon. Sama usab nga isoon sa aton tagsa-tagsa kamakinabuhi nga nag-alagad na siya Ginoo, makaingon ka nga ngano Ginoo nga usa man kun imong nga gigamit, usa man kun nga imong gitawag aron nga mahimong kabahin sa imong buluhaton. Ang tubag ni ana nga gigamit ka sa Ginoo alang sa buluhaton sa Ginoo aron nga mapadayon ang maong buluhaton sa Ginoo. Ug mo nay rason ngano nga iya kang gipauswag o iya kang gipanalanginan kay gusto ang Ginoo nga mahimo ka nga kabahin sa buluhaton sa Ginoo. O kinanglan nga ang tawag sa Ginoo Dios atong kinabuhi dili nato balibaran, dili ta mo reklamo ngadto sa Ginoo. Noon kinanglan nga muuyon ta sa unsa man ang pagbuot sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kay siya mo itag-iya niining tanan mga isoon, lakip na sa atong kinabuhi. Ug angay lamang nga kita musunod kaniya kay labaw sa tanan iya tang giluwas, iya tang gigugma ug iya tang gilukat gikan sa ato nga pagka makasasala. Panahon na usab nga akong magahimo sa pag-ampo akong gayong tanan sa pagpangluhod atong piyungon atong mamata. O Diyo tayong kahilom kay ako ng pag-asugdan among pag-ampo ban sa awit nga naguluhan sa Diyo tayong hikap mo Ginoo. Sa Diyo tayong hikap mo Ginoo. Langit no namong amahan, Diyos nga balaan, mapasalamaton kami sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat o Diyos nga ikaw maayo kaayo sa among makinabuhi, nga ikaw gayod nagatiman pinaagi sa pagpakaon sa imong pulong, dili lamang sa mga Hudiyo kundili lakip usab sa mga dili Hudiyo. Ginoo pasayloa kami sa tanan among makasalanan sa pulong sa unaunag sa buhat, tuga sa among makasingkasing ug himo kining putli sa imong tubangan. Og panalipdi kami tanan o Diyos ug kurala sa imong gahom, iiway sa tanan dagway sa makadautan. Ug bubui kami sa imo mga panalangin, labi na o Dios sa makatawhan nga malipayon o kinasingkasing nga naghatod sila ikapulog mga halad ug ampingi ang ilang makinabuhi uban silang tibok pamilya. Panalangin ni o Dios ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayupan ug uban pang inadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. Ug ayuha o Dios ang nag-antos sa sanla, COVID-19, ubo, sipon, hilana, cancer, goiter, ulcer, sakit sa kasingkasing, sa baga, sa atay, sa kidney, UTI, mayoma, insomnia, prostate, mga grabe ginagmay masakit gikan sa ulo, hantod sa tiil, internal o external nga sakit, batag, tigulang, lalaki, babay, ayuha o Dios maluoy ka. Ug pinagi sa kamhanan nga ngalan ni Ginoo Kristo, akong giabog ug ginginlan ang madatay espiritu masakit o mamalatian. Gula ka mo pahawa sa ngalan ni Ginoo Kristo. O Dios milagruhi ang kada usa pasinatia sa imong pagkagamhanan. Ug bag-uha sa hingpit ay imong makatawhan ug himo ang tibok pamilya maghiusa sa pag-alagad kanimo ug hatagi kalinaw among panimalay. Ihataw sa bang kalinaw sa among nasod nga Pilipinas, sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa tibok kalibutan, labi na sa nasod sa Israel. Ipalayo kini Dios makasamok, makatalagman, mabalatian sa magubat o kapobrihon. Ug amo sang giampo Dios ang kaluwasan sa daghang makatawhan, gikan silangan, kasadpan, amihanan, ingon man sa bagatan, humukan, damay lang kasing-kasing, aron nga sila mutuo kanimo. Og panalangin ni o Dios ang tanang ipablisingan sa imong makatawhan sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina ug uban pa. Himo o Dios ang tanan nga milagroso epektibo sa ilang paggamit niini. Ug itugot usab nga sa matag adlaw ug gabi, labi na nining adlaw nga Martes, ngang imo lang itong tabang kaloy grasya. Pagpanalipod ug pagpanalangin amo na usab nga maambitan. O Dios, dalay gon ka sa walay katapusan. Salamat sa imong kamayo. Salamat sa tubag sumapag-ampo. Sa ngalan ni Ginoo Kristo. Amen. Tindog gikan sa imong giludhan ug pasalamati ang Ginoo.
ug ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karong Enero 5, adlaw nga Huwebes ang ato nga mampanagtigom anha pagaymoon sa Municipal Plaza sa tubod Lanao del Norte, alas 10 sa buntag. Enero 6, adlaw Biyernes anha sa Kalinan Park, Kalinan, Davao City, alas 11 sa buntag. Pagkalas 2 sa hapon anha sa Magsaysay Park sa Davao City. Enero 7, adlaw Sabado anha sa District Plaza sa Toril, Davao City, alas 7 sa buntag. Pagkalas 8, anha sa Residensya ni Evangeline P. Diaz sa Motorpol Astorga Santa Cruz, Davao del Sur. Pagkalas 11, anha sa Residensya ni Marina Cariaga Malasarte sa Malasarte Compound, Daguhi Street, Digo City, Luyo sa RCBC. Pagkalauna sa hapon, anha sa Residensya ni Tatay Miguel Toripalma sa Jimbel Gihing Hagunoy, Davao del Sur. Enero 8, adlaw Domingo, anha sa Residensya ni Tatay Jobel Makoto Senior, alas 8 sa buntag sa tabing ilog New Corilla, Davao del Norte. Pagka alas 10, anha sa Residensya ni Tatay Rudy ug Nanay Marcy Salmon sa Purok Busilak Pereira Street, Magugpo, West Tagum City. Daol sa Jollibee drive-thru, unhan gamay sa basketbolan kanhi Osminia Extension. Pagkalauna sa hapon, anha sa Residensya ni Ninita Luga sa Mandalihan Lupon, Davao Oriental, sulod sa Flowing, unhan gamay sa Bano Bikiri, dool sa Aroma Beach Elementary School. Enero 9 sa Compostela na Bunturan ug Santo Tomas. Enero 10 sa Panabo City. Enero 12 sa Tagbilaran City ug Ubay Bohol. Enero 14 sa Kawayan Masbate, Puro Placer, Tadloy Luna Placer ug Sentro Placer Masbate. Enero 15 sa Dumurog Katayngan Masbate ug sa Lampuyang Pubic Corpus Masbate. Enero 17 sa Ormoc Palompon ug Binabayi Mirida Liti. Enero 18 sa Aboyog Liti, Baybay City Liti, Ito Matalom ug Hindang Liti. Enero 20 sa Toledo City ug Lipaton Calatrava. Enero 21 sa Crossing Vito Escalante, Giolngan City ug Himalalod Negros Oriental. Enero 22 sa Cebu City ug Danao City. Enero 23 sa Dunji Antigua Borbon, San Remio ug Lanao Daan Bantayan. Ug alan ni atong gusto mo tabang ninimbulhato na, text lang sa akong cellphone number 0907-1111-550. Usbon ko 0907-41-550. Ug mas maayo nga sa di pa ka mapadala sa imong tabang alang nini nga mambulhaton, mo text kadaan kanako arong imo makuha ang sato spelling sa akong ngalan. Ug human nimo sa pagpadala, mas maayo usab nga imong i-text kanako ang kompleto nga detalye, ang ngalan sa nagpadala, ang kantidad ug ang control number aron nga siguro gayod nga ako madawat ang imong gipadala nga tabang alang niining bulhatuna. Ug kini akong pagwali dinhi sa radyo, madung usab sa tong YouTube channel nga Prince Lark. Ug hantud na sab ugma kini si Pastor Isto Jim Bation. Ang grasya ni Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug angway pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu manakanunay kanaton tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Dios, di matuknan. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon, o gitandog sa Diyos ang imong kasing-kasing, alang sa pagtapang ni ini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o ikapulo kag Pastor Isto Jim Bation. Panultihon 11:25. Pagmanggihatagon ug magmauswagon ka. Daghang salamat ug ang Ginoong Diyos magpanalangin kaninyong tanan.